gibana-bana nga 150,000 bilyones pesos nga valor sa Cebu. Ang nasagpit kang Gilbert imong Gilbert imong bali Bert Lumanog, no? Imong edad Bert 32 38 anyos nga taga barangay Poblasyon, lungsod sa Pinamungahan, kinsa 2,000 pesos ang kandidat sa iya kaning komisyon matag plastic o kaning photos ni maog nga Cebu nga nasagpit diri mismo sa may barangay Basbas at Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang mga operatiba sa Lapu-Lapu City Drug Enforcement Unit, ingon man ang Regional Drug Enforcement Unit sa Police Regional Office 7 sa Regional Intelligence Division o Philippine Drug Enforcement Agency 7 sa papangunan ni Regional Director Levi Ortiz, no, ang RD sa PDEA 7 o ang City Director sa Lapu-Lapu City Police Office, Police Colonel Clarito Baha, ay man ang Mayor sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, Honorable Mayor Junan Ahong Chan, iyang gibuti kagina dili pa dugay nga to gigahinabi, no, mga mga viewers sa atong YouTube, no. Si Gilbert Lumanog, madam niya nga baguhay pala siya nga nahimong career sa kaning maong Cebu nga nasakmit sa mga operatiba. Ang inyo nakita mga ka-YouTube, no, kani maong nga kani maong mga drogas nga gold ang photos mura nagkasama sa usa ka tea, no, nya gisud nini maong kaning bag mo na siya ang gisudanan sa kwarta nga sort of money ang bypass money ba ata, no, money, no, ang kini maong nga money ang kining auto piling auto nga gi-confiscate nga mo iyang gihimong illegal of transportation nini maong mga methamphetamine hydrochloride or known as Cebu. Kasong kalapasan sa Section 511 Article 2 Republic Act 9165 ang tabangon sa dinagpan. Sa mga viewers sa ato YouTube, Benji Talisik, kanunay sa pag-update, no, sa mga balita labas sa impormasyon matagalugon niya. Salamat, may ngadlaw mga igala.